Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur. And may nga po guys, kung mahilig kong kag-traditional hilot, first time yung mga nakita, tanawag yun para sa imon. May nga po ma'am, sa matang ipamati. Kani akong ambaga, lugay na jud ni. Lugay na ako ni maaswat. Gani ko makabra. Daghana kay manghililot ani. Nya hasta kani nga akong diri. Kani naman banhod na ni siya ba. Banhod. Sakit na. Pila ka naman ng banhod? Dugay na ni oy tuig ko guys. Ang bisa mo ulo dinot bot. Nya kani hasta kung pili kani banhod ni kay siya. Nya nagpa-ako na. Atil ra? Gikan Ayaw ba? Hawak. Nahilot pud ni kay pati kita na arang-arang. Gid siya na ulian. Nya human. Nagpa-laboratory ko. Ingon nila basta na uric, wala man ko uric sa laboratory. Yan, kuno sa diabetes ko daw. Uric ang? Uric acid ba? Oo, unsa may uric ang? Naog na ako uric. Nya kay sa laboratory wala man ko uric. Wala man ko gi. Ulan ka ng laboratory sa kuan. Unsa kataas ang uric? Wala. Di na na siya number ang uric. Ana ay number pero dili siya kuan. Unsa kataas? Normal, gikuan sa doktor, normal ra yun daw ako uric. Ha? Wala na yung pulka ba ni ani po ko isa ka kanyani lang ang color sa pulka. Unsa pagin ma'am? Ito pala yan. Kanang dili ko kay kakalibang. Wala. Lugay na po na ako ng gibati baka na usahay Dili ka dadlong? nay unong kadlaw di ko kalibang na lima Ano lima po kadlaw lagi nga di man po maghibag ako tiyan pero mo lagi na nga kung makalibang ko may street na magkaramasi kalibang-libang ba libang-libang pag di na po kumalibang mao na makaabot na po ko tag unong kadlaw na lima una na po ko kalibang ito po judagan. Isa na lang ang pulka kani. Unsa pagin ay? Wala na. Ang kaning ayaw ko kasi kasing ba mo kalit Ayaw na lang sa ter. gani. Murag makulban. Ayaw na lang. Murag yun siya mukalit yung brick ba. Mukalit siya brick ba kanya man paspas kayo. May gani sa karon. Dili na mo permanente. Katog yung sa tumbulan na to. Ayaw lang sa kawa pa ko ibayad Deron. Ugay kay mawala akong palpit. Nangurnal pa ko. Amo to ako kabalo sa tabala akong giinom nga na ulian ko Sige ato. ter. Sige. Wala na lain. Wala na good. Wala na lagi pamati. Ay daghan kani akong lawas ay kanina kanin diri nako kani oh. Mas kong tutoy Pero kani. tigil na gana yun ang ipamati. Dugay na nila akong Karon pa taga nahilot? Karon pa katugan ni akong anak may nagingon na Oo. ma. Nya iya akong ginan nga di gusta uban kay aron Katungwag na mahilot ka isa. kani mahilot ka ning tapod to. Nya pa niya madugay man human ma. Langanin daw to kay mamalit ka daw to siya. Asang yung balay mo ma'am? Ako yung balay, malita jud. Kita balita juga. Malita jud. Ah. Asa ka karon sa gunoy? Oh na ako sa hagon. Gabi lang diya na ako. Sige. Ano wala ka. Kasi na kay shoutout sa taga Malita ma'am. Wala day diya. Hi taga malita lang din sa akong mga amiga, palinti. Isa mo mga amigan mo si Sila si Justina Lapos, ni Mia Alberina, sila si Aling, si Nini nga Malinog. Nasa daghan sila, dili na may ngandan tanan niya. Nakaroon diri, magpahilot ko. Sa kadaghan sa mga hililot akong gi adtuan, wa man jud kuno riyan. Asin dere. Basin diri di maluwing Ginoo. Pinaskuhan. Pinaskuhan. Pero wag ka kabalo sa kuha ako sa Facebook, YouTube, wag ka kabalo. Wala man ko cellphone, ni mga ko kabalo manguna ng cellphone. Sige. So ayan guys, shout out po sa mga taga Malita, Malita, Davao Occidental, no? So hello po sa taga Malita, Davao Occidental. No, God bless po sa inyo ha. Wala po ko nakaabot diya, kutubra ko sa Santa Maria. Ang anak na sa Donmar. Donmar Silino. Pila ka minuto gikan sa Malita to Donmar? Ang buti layo-layo mo magbas. po na. Layo-layo mo po na. Sa oras kaya. Ambot lang. Pagkakas. Nagkamalita ko pero wala ko kagana ng Ako pagkakadon doon. bar.
Malita. Wala akong atuan. So hello po sa taga Malita Davao Occidental na si Ma'am Bere, no, tabangan na to nga mamaayo yang pamatasklasan. Siyempre, naman sa pagkampos ko, no? Hindi na. Nagkatarang nga mo doon sa pamnikamot, ha? Pamnikamot kung mamaayo mo kung tutuloy mo kahit tinatagin po pamatasklasan. Kung siyempre, sa karoon lang po nakikita ni video, please subscribe my YouTube channel and share this video. Paralagan ang masayon, no? Labi na yung mga kaparintihan, kung ma-share niyo mo. O dagan mo ito kutabaka, no? Share lang, no? Paralagan ang masayon. Kung siyempre, shout out po sa lahat ng mga solid followers na ko, solid viewers na ko sa ko ang YouTube channel. Sa mga naka-comment, ay siyempre, shout out po and God bless sa lahat po ng mga OFW. So, saan kayo na trabaho ngayon, God bless po para sa inyo. So, ayan, magsugod ako gilot guys. Shout out po, Malita, Davao Occidental. Mantara Jay. Entah. Biasa. Ada kalau. Paano? Dia yang ada. Ano ito yung pangalan, ma'am? Herminia. Herminia. Akong lawas. Makabu. Asan ko na to? Balik aku. Dito pa na to. Hah? Yaton? Aman yaton. Halila. Pila dia ha? Wala na ininit. Pag-init na dito sa kon. Pila dia kamu dia ha? Tanan? Okay. Ayun lang ito nga, Aje. Mahal ko, ma'am. Nagpasa ko ito, ma'am. Dan pa ko katanon pa uling. Ma'am, nagpasa, ma'am. Tanong dito ko kanto ko na idaran.
Kani ba nagsugod na punig sakit na ako din dito. Hmm. Muna ako nabalakaan kay ugduha na sila. Magunsa na lang ko. Asmado mo na. Kadalihok yung nagpasaka. Sa una gikan ko lagayan ko padanon ako. Hmm. Uling mo udong trabaho sa kong papa niya mata. Oh, kami mo Kamay. di ba mo di na. Kung man lagi naglala pangunod sa pa. Hmm. Ay nako Kasi mo nagkaulit. sa nasa nga kanang mga sit-sit na mga palitan ni ubag. Dito mamaguha. Oh, Ano ito? Ibutang ko yo labang sapa kay kanang mga sikaling sapa man ang labang may sapa. Nanay nakahilot sa kuan nga pasmado daw niya kung kuan niya. Napoy naghilot nga panuhot lang daw. Hindi na ako daw. Ito. Ito. Pila na kabukyan mo? Pinta? Ano eh? order ka, may tauban plat mo ko. Pero ako'y naghilot sa kuan. Hindi ko na ang panuhot daw. Sabi nung hilot gas. Wala lagi ako ang hilot ano. Langit sa supre kape. Hanggang sa supre kape. Itlog mo. Grabe kolesterol. Munay ako ang Dili mo good kung makayo. Ano, di matanggal. Kamundang sa mga bawal. Munay akong tambal karon kanang kolesterol kay taas kay kong kolesterol. Manan ako'y tambal. Tsaka mo natambal. Di ka mangundang sa itlog man, no? Noon sad. Kolesterol, dili maayo. Kaya natuhod pa niya siya. Ano na Nagsuhod. Sakit tuhod. Nagsugod na niya akong tuhod. Tapos na po. Naglakaw ko kagahap katong ibis. Ano, tingala man ko nga. Dami sa lang Sakit itlog man. manok. O kape. Kape juice. Soft drink. Kay ang Itlog, kape. manok, ginamos, bulat, uya, pasayan, alimango, balok. Wala ko putik ka ang anak ito yun. Ako nga, tagwan ako inig ka ng mga buntag. Nagdalik ko. Itlog, balot, maura na lang. Sa ito, pwede hindi na siya piyang. Pila na amot na naman. Sa ka na, nalagi sa inyo. Sa yung saka sa pumunong sa pilit. Maka na umus. Pagkaon? Wapay mo, kitak-pater. Umot. Dili pagod. Sensor pa na mo kulit, dahil kitak-pater, luyat, diba? Dili ko sila kumantika. Kasagaran na na, ang mantika. Buka na to, Jen. Ano na nagsilyo? Ne. Oo, nagsilyo, eh. Aman. Ilibil lang sa taklog, eh.
Lakas. Nakabalo yung anak. Oh, Nakapangilat naman di asa to yang anak di dala diri. oh ba? Niya nga natulog mo na hinuon mo na gihiro niya sakit nakatulog. Hindi na matulog. Yang ano? Oh, ba? Ito niya akong idala diri. Yan siya mo makagwanta ka po sakit. Magwanta ho na mo eh. Ganda. Magwanta sa May sakit din siya. Kaya pa sana halos tanong sakit. Maji. Kita na nagwanta. Diha ka ni si Mano ani. Dito sa kwarto na kinakaon, hindi ko dito na angay. Surrender ko sa Ginoo ba. Kanami lagi mo sa alungnan akong inaw lagi ka nang utong. Kertijong sakit ngul. Banyo ko dito kasabot sa kulawas lagi ba. Ito. Kita. Surrender ko sa Ginoo. Kuha na ako sa ama. Man gyapon no isakahan ko bibiyo man gyapon. Bigyan pa siya doon. Gani. Kasi ang mura kaya kung giampos siya. Oh. Maayo lang ko ani akong tangkaratika. Katolik ko ba mo? Ba nang ako matay dito na kung ba dahan na nakatulog basta makapangangi lagi ko basta musuon kuha na lang Dito pangayo ini maayo ka. ha? Mangayo na ko, di na po ko mangayo eh Lord, kuhaan ako Lord. Ano pagbasa ko ito hapon gabi eh. di na na di naman ko basa mabasa lang ko ka ng madiko wa na ko'y trabaho sa balay sagadaan niya akong malatian kabanin kayo Dili man naman ti ko mo sutog sinila sa kong tiil. Ilan na may edad din? 60. Magulan di ko nag-60. Sige mong gugagpasa sa una. Karon di na ka nagbasa kahapon gabi eh. Dili no. Ano lagi mabasa na akong dili man ang maligo ko. Ang gani akong labahan, ako naman ang gani pante akong labahan. Kaluoy lagi ko sa kong anak kay kada Sabado siya mong labahan pagtindaghan ng labahanan. Ang trabaho pa. Ano basta mo sakit ang taman, ako rin man ang ipapinog ako. Mapinog, mawala-wala man ang sakit. Aray.
Nga, pila ka adlaw di kaliko. Karang magugma, wala liko. Natama mo. Pas mo sa kusog, nadalihok, basa. Grabe ka, Mrs. Paling. Sit na may.
Okay na, ma'am.
Pila yun na yung translator man. 100. Ano na yung kauban? Kuha pa sila. Eh, hayang tamam. Ano man? Hmm?